Kita lang po kung anong ka nagtuyok ang adlaw niya. Daghan kay mi atong tungura ang akong inahan nga buhi pa man siya atong tungura. Hinligid siya sa kuan kanang gawa sa kapilya kay sukad-sukad. Kato pa kuno siya nakita og pananawon nga sukad kuno naputos lang uban ang iyong ulo. Kato pa siya kakita ingon adto nga gatuyok kayong adlaw nga na kuan na green, na yellow, na pula. Motong among nakita sa aparisyon ni Mama Mary dayon wala kadugay, nagkuan, nagkanaog ang adlaw nga nagdako, betin nadako ang adlaw nga nagkanaog, beting hadlo ka nako kay una ko musanyad na sa yuta, mahadlo kong mubuto niya ang akong nabilin sa balay kay layo baya among balay, mahadlo kong mubuto niya may gani himbalik pud siya dito sa habog, pero himbalik ang adlaw dito sa habog.